Si Jesus padung sa Jerusalem, kibaw na siya nga patyon siya. Ug ang mupatay niya mao ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang mga kadagkuan sa katawhan. Labi na gyud ang mga nagda sa templo. Sa dihang kolektahan siya buhis, nya wa siya kwarta, pero di siya angayan nga kolektahan tungod kay lungsuranon man siya didto sa Capernaum. Nagmilagro siya ang tumong aron dili masilo ang tigkubrag buhis. Kinsa man to sila? Mga kaaway ni Hesus. Talagsaon kayo ni nga kinaiya. Kana bang maningkamot ka nga ang imong kaaway dili mahiubos nimo. Lingya imong tupad ing na imong lipayon imong kaaway. Ingna kono. Na kanang kaaway nimo ba imong lipayon? Talagsaon, no? Mao na nga ang mga sugo ni Hesus, higugmaa imong kaaway. O di ba makalipay gid ang kaaway. Kung ang imong kaaway mo tamparos sa imong pikas apil, ipatamparos lang sa pikas. O, paglipay gid na sa kaaway. Kung pugson ka sa imong kaaway o papas-an sa iyang kargag 1 ka kilometro, himo ang 2 ka kilometro. Pulos gyud paglipay sa kaaway. Nya, sa pato, kung ang imong kaaway mukawat sa imong butang, ayaw na kinig bawia. Ah, nindota, no? Kung ikiha kas imong kaaway aron kwaon ang imong kamisin, ihatag sad ang kamisa dintro. Ang kanindota na. Kung mao pa ka naipuy-an sa atong mga leader sa nasod ka karon, unsa kay may tabo? Wa na'y mag-away. Ah, karon ay sige naghugon-hugon nga basin kunog madayon ang gubat sa Taiwan o sa mainland China. Nya mutabang ang Amerika sa Taiwan, moapil sa kuno ang Pilipinas. Na patuga-tuga sa. Okay, ni man sad ang mga base militar sa daghan man kay base militar sa Amerika nga ni aros Pilipinas. Di siyempre kita may strategic place nga mo support dito sa Taiwan, maapil kita. Mao na nga gubat, siging gubat, siging away, pinatyanay sa dungog kay kung imo kong kaaway, bawian gid ka. Kung maalkansi ko karon, tirahan sa tika. Ah, karon na nidaog sa impeachment trial ang mga Duterte, gibirahan sang Vice Ganda si Duterte. Pwerte sa rong sa muka di social media. Iyang sang gi issue-issue hag joke-joke bahin sa jet ski o kanang pagkakuas ICC nga libre kuno ngadto sa ICC para lang sa kunos mga DDS, wa kuno'y labot ang mga pinklawan. Kana siya sarcasm nga pagka-istorya, pero tira gyapos kaaway. Gigamit ang iyang pagka-influencer ni Vice Ganda, ani react sad ang mga millions na followers ni President Duterte o sa mga Duterte. Gubot, gubot kayo. Nindot kayo kanabitang batasan nila ni St. Francis of Assisi, nilang St. Clare, ang atong gipistahan karon, hilom lang, hilom lang. Nya unsaon man aron mahilom ta? Una, ilho nato nga ang angay tahuron maura gyud ang Dios. Mo na sa atong unang pagbasa, gi sulti gid diri ni Moises nga tahura gyud ang Ginoo. Na gipangayo lamang kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios mao nga kahadlukan ninyo siya ug tumano ninyo ang iyang kabubuton og higugmaa og alagari siya sa tibuok ninyong kasing-kasing og kalag og tumana ninyo ang tanan niyang mga balaod nga gihatag ko karon kaninyo alang sa inyong kaayuhan. Mao nay una natong buhaton, ang atong tahoron ang Ginoo. Dili ang atong kaugalingon, dili ta magpakaginoo, dili ta magpatahod. Ako bitaw na may daghang mo daot nako nya, naa sa naa man sad mo nga mga followers nako nya, kamo dayoy murag masuko, "Pader, gidaot ka, pader, gi kuanan ka, istoryahan kag bati." Nada pasagdila na oy, sagdila na. Di man sad ko angay tahuron. Ang angay tahuron ang Ginoo. Na, kinsa ra man na si Padre Siano eh, slatter ra man na. Sige ra man nagbaligyag slot. Di ba? Ano mao mo na inyong tahuron? Wala na mamaligi akong slot, nya di sad mo mamalit. Nitahod mo nako, wa. Wa. Pero ang tinuod ninyong wa tahura, ang nagsugo nako pagpabaligyag slot alang sa kaayuhan sa simbahan. O kinsa man na? Ang tag-iya sa simbahan ug ang lawas nga maoy simbahan, ang lawas ni Kristo. Kay wa man ta mamaligyag slot dinhi para sa kaugalingon ni Father Siano, para man na sa simbahan aron magamit sa atong pagpalambo sa kinabuhi na Kristohanon. Mao na atong gibuhat dinhi. Pero ni uswag-uswag biya yung atong slot, mao na ni ang atong grace or God's reward and complete elation. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 33,754 na apay 666,246 ka slots na available. Ah, tong pakpakan bi ang namalit na tong slots. Salamat kayo. Kining atong slots murag daghan pa kaayo ni, pero kon kitang tanan mutahod tas Ginoo nya, atong isipon na kini di ang atong kwarta, magamay magmadako, ato yung ihatag sa Ginoo, hurot dayon ning maong slot. 100 pesos ra gud ni. Di sa ato pa ikakita ninyo aning atong video, palit din kag usa ka slot, maningkamot yung kag palit, ah, maliwat kang Kristo. Tanawa si Kristo, unsa may iyang gibuhat? Nitahod siya sa templo, ang balay sa Ginoo. Nihatag gyud siya unsay gikinahanglan sa templo nga mao ang buhis. Ang ato din, dili ni buhis ang slot. Mao ni ang minimum donation na atong ikahatag aron masulbad ang panginahanglan sa atong simbahan. In particular, ang atong bayronon niadtong kumbento nga gitukod didto sa San Vicente Ferrer Parish. Nya karon niya naman ko dinhi, nagdaa pa man ko anang maong obligasyon. Kamo sad nga nahimo sang kabahin aning usa ka simbahan, apil na lang sa taani kay ang nagtabang sad og bayad anang projects namo sa kaniadto sa San Vicente Ferrer Parish Liloan, nga niabot ang among nadawat dihang mga donations mga 346 million more or less sa 6 ka tuig, dili man ang taga-Liloan, San Vicente maoy naghatag ra ana. Apil man ang taga Compostela, apil man sad ang tibuok Pilipinas nga naay nagsunod nato, apil pagani ang tibuok kalibutan. So karon ni anak ko dinhi, wa gyud kalainan, di ba? Apil lang gyapon ta. Gani didto ta sa kuan, didto ta sa San Vicente, ni apil man kita sa Kapilinia di Fatima nga di man dito atong project to aman to San Remigio. Ang taga San Remigio unta adto mo'y muhimo. Oh, pero kita apil ta kay naman usa ra ang simbahan. Muna ako, usa lang ko sa mga instrumentos Ginoo sama ni Moises aron motudlo nato unsaon nato pagpaambit ang atong mga grasya sama aning kwarta padulong sa simbahan. Naa sa daghang pari diha nga naa sa sila laing style sa pag-raise og funds para gyapos kaayuhan simbahan. Kaning ako, ako sad ni. Gilingay mong tupad. Yung naganahan ka mo apil sa kang Padre Siano, yung naka naganahan ka. Niya mo ingon sa naimong tupad, na-addict naman gani ko. Okay, unom ka tuig ta sigig pinalitay slot na uban na nga addict na. Kadto lang pagdayon akong transfer dinhi sa Compostela na mo text ako, "Pader, padayon pa na imong slot." Nako, "Oh, padayon sa padayon na gyud, pader, ha," kay na sige ra ba jud kong palit ana. Nako, sus, kanindot unta ko ng tanang naminaw nako ingon anig batasan. Wa na ni kaning 666,000 nga kuan slot available. Oh, mawa ra ni kay kadali ra ning hotdon ana, no? Mao na, mga igsuon, ang kinabuhi ni Santa Clara haom kaayo sa gusto ni Kristo. Kana bitang imong i-embrace ang kakabos, higugmaon nimo ang kakabos sama ni San Francisco de Assisi, Saint Clare, practically sa tanang mga santos. Dali kay kang makapanghatag. Mao na si Saint Clare, usa sa iyang yung nag-una nga mga buhat mao ang pagpakaon sa mga gutom, ang pag-atiman sa mga ilo, sa mga byuda, sa mga masakiton. Gani siya mo'y final na kaatiman sa diyang hapit na mamatay si St. Francis. Kaya si St. Francis, nauna magkamatay niya. 44 years old lang si St. Francis, namatay na. Niya, ang ilang diferensya sa edad, murag gamay raman tingali, murag nga aras mga 15 or awat ako about 15 tingali years old. Basta mga 10 years old raman tingali ilang gap niya. Namatay una si St. Francis. Ang pag-atiman sa mga masakiton niya, aron maatiman, magpuyo gyud ta og kakabos. Ako sad, naningkamot ko pagpuyo og kakabos aron daghan kog matabangan. Kay thanks be to God, sa akong pagkapari, daghan-daghan man gyud mo ang murag supportive kay nako. Kung ako na siyang ibulsa kining inyong ipanghatag, aporte gyud nakong hayahaya financially. Pero dili di na mao gyud tinuod. Mahimo gyud ay nindot atong feeling basta hutdo na tog hatag ngadto sa mga nanginahanglan ang atong madawat nga kaayuhan. No na kita dinhi na sa tay mga proyekto unya karon, kasugod-sugod na gayta, padayono nato ang paghinatagay hangtod mahuman ang ato dinhing 6 years. Slot-slot lang, okay na kay na, no? Mao nang hinaot unta nga manakod ta ngadto sa uban. Kinsa ka ron sa atong mga government officials ang manggihatagon kaayo? Iampo na nato sila niya, atong suportahan. Sa administrasyon lang, ang pinaka-hot karong isyu kanimang administrasyon ni Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos, o ang administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga naasad ang iyang anak vice presidente. Kinsa kaha nila ang manggihatagon kaayo ngadto sa mga kabos? Sa inyong paminaw, kinsa ka? Ay na lang og tingog, iampo na lang. Karong bag-o atong pila pa lang kaadlaw milabay, nakakita ko sa news, gi tagaan sa ni komentaryo ni Attorney Rofil Banyok sa iyang programa, ang atong bag-ong gobernador, gobernadora, niadto sa Camotes, nag-medical mission. Iyang gi-cancel ang katong suroy-suroy Sugbo nga gipasiugdahan sa former governor nga iyang gisundan. Iya gyapong gigamitan og kwarta, ni suroy siya dili aron mag kanang program-program, sayaw-sayaw, siyo-siyo. Ang iyang gihimo, medical mission. Sige. Gihatag og mga medical sa pato, dental ba to, basta tanan nga mga panginahanglan. Nihilak pa gyud siya didto si Pam kay nakita niya unsa kadako sa panginahanglan sa kanang ng Islands of Camotes. Nya nisaad siya nga iya gyung tagaan og pagtagad. Nya matod pang Attorney Rupel, wa man sa ko magmonitor ana, ako na lang ning isulti sa ninyo. Niingon si Attorney Rupel, kung ato biyang subayon pag eleksyon, pildi baya si Pam dinhi sa Camotes? Pildi siya diha sa Camotes, si Pam. Pero iyang gi atiman. Hino, nasa siya dito iyang mga kanang supporters, kaya di man sa kay dako ang labaw. Pero kana bang pildi siya ng lugar ba? Nya iyang gi atiman. Apil na to tanan, apil na to wa mo butar niya. Kaya wa man siya moingon dito, "Ala, pangari mo, libre medical assistance o tabang para sa nibutar nako." Oy, tanan yung tao. Congratulations ni Gov Pam Baricuatro. Ato na siyang iampo og ang tanan nga mga government officials nga susama anig kasing-kasing. Kana bang inighumag eleksyon, wala na ng politika, serbisyo na unta. Kay kanang eleksyon, maura man ay ni determine kinsay atong palingkuron. Siyempre, magmutasyon gyud ta. Pero kinsa tong na nakalingkod na nga officially gideklarar nga mao'y nidaog sa eleksyon, ang tanang tao mutahod na ana niya, mag-gobernador man, mamayor man, congressman, senador, ngadto sa presidente, tahuro na na nato siya. Unya siya sad nga nidaog unta, supposed to be hasta tong na wa mo butar niya, iya na sa tong ilhon nga iyang mga constituents. Kay mao man to'y nahimong kabahin nganong nakalingkod siya, kay ni-apil man to's eleksyon. Lahi man ang ato mga yawanon nga mga opisyal, timan-an ang kadtong diin siya napildi nga lugar, lisod-lisoron. Nya kinsa tong iyang mga kaaway sa politika, lisod-lisoron na, nayabag na. Di day ka moangkon nga karon nilingkod ka ng lingkuranan sa gobyerno nga ang imong gisakupan kani, apil na nimo tanan. Ani dinhi sa Compostela na man say wa kauyo nako, pero apil mong tanan sa akong pag-alagad isi parish priest. Ah, kauyon dai tanan. Ug nakauyon pa tanan, wa untay mo post nato sa social media. Bag-o pa ko rin post man gani dayon. Oh, ana, sige lang, apil sana sa atong pag-atiman. Sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Ing na mahigugma na karo sa imong kaaway. Ing na kano, ing na mahigugma na ka. Lingi aba adtong sa mamulingi sa layo kana imong tupad. Sige, manindog na ta, mga way kaaway.